May mga batasan ng mga tawan. Mamiya mo sa ako wala ko'y kwarta. Pandala mo sa ako ngita ko tip kayo mga buwangan mo. Habugan na ako may gani kaya pa na ako mubaktas. Gibiyaan na nako si Johnny Boy. Kay mas lain to mahubog sa kuha. Bahala to siya dito. Basta ako makauli na ko sa kuang puyanan. Bahala to siya. Yaman! Matay. Asa naman ko paingon? Uy! Ano na hubog? Nagbarag-barag. Diri na lang ko mahigda. Magpahuwas ako. Yaman! Patugat-tugat inom. Mahubog man di ay. Nalalasing ako sa iyong ganda sa sobrang Nanay botilya ba Ako ni punit ba kay murag na adyo ni sulod ba. Wala man day sulod ba. Wala dyan sulod. Lipat ko na adyo nag-inom ani bag-o ba. Murag na ato diriguro gikan Naagi tao diri ba? Mag-ura gilabay. Mag-ura maligilabay. Babi na ko na sulod. Uy! Ado na pag yung isa kahubog. Patugag-tugag inom ni mga tawana. Di man na kakaya. Nako. Sige, ba natin yung inom. Tanaw na to, kinsay mga tikangkang. Uy, na may tao ni higda bay. Gupuha sa higdaanan uy. Mura may buang dawana. Pitira ba ginita? Siyabag na. Ay! Abi mga nagugbuang. Si Bertus man day na. Nga nung natulog man ka diha ang taon doong. Ay! Gwapo na ba kay daanan? Nagpabulat-bulat ba ka sa imong init siya dapita? Nabuang na ka. Uy, tita po. Noy! Tabangir ako ni Sirbe. Iman maminaw ba? Uy! Nagtanaw ra ka ba? Nagsigara na imong mata ba? Tabangir diri ba? Ka diri mo doon. Wala taho ta ka ba? Kay ulo ba? Tawag ka sa nuha ba? Kamutubag ba? Sigara na imong mata ba? Ha? Kay ka? Hey, man. Relax. Mas maay pa, no? Hubog man ka, hawas akong atubangan. Pauli sa inyo, ha? Ha? Kung naa pa kay kaubang hubog, mas mayo na matulog mo sa inyo, ha? Pauli mo sa inyo, ha? Okay?
Wala na akong tambag. Paminaw lang ka. Ay para na sa inyong kaayuhan. Ha? Ayaw na mo pag-inom sunod. Di mo makaya. Ha? Di mo kakaya. Ang bino, ibutang sa tiyan, tili sa ulo. Okay? Sunod, ayaw na mo pag-inom-inom. Ha? Timanin na. Nagkaluko ka sa ko, aba. Ha? Ayaw ko katawi, ha? Imo ko giyagit ba? Nakit yung agtang. Nakit yung baka ba? Oh no! Nak-auto na ko ning palahubugan ni. Patulugon ko ni. Patulugon ta kang palahubuga ka. Ha? Gimuon ako ng pantsimbag ang imong gwapong naong. Ano yan? Muga ba to? Uy! Si Johnny Boy yung na. Mo man akong kainom. Kulata naman siya. Yun sa manayang naong. Labad pa kayong ulo. Pero tabangan ako na siya. Nung yun sa manayang naong, kinsa man na nakulata niya. Antay na ron sa kuha. Uy! Kani! Karon ka lang. Imong gikulata akong amigo. Gimo ni mong pansing pag. Patulgon ta ka ani. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel. Hi guys. Kini di ay ang Yima TV channel. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV. Hi guys, so shout out ko sa tanan nga mga ako ang followers ani nga channel. Ug salamat pod kay niabot ka sa diri nga oras o sa mga nag-subscribe dito sa YouTube. Ug kana daghang salamat sa inyo nga gisuportahan ninyo ang ako ang channel. Kini naman po si Yima TV channel. Kauban si Bertos Vlog. Ug Johnny Boy TV channel. Guys, akong subliyon sa walay pagundang. Salamat sa inyong pagsuportar. Tanang likers, viewers, supporters, subscribers, followers. Ikan sa YouTube ug diri sa sa may Facebook channel. Salamat kay guys. Tuloy-tuloy na ang labanan sa katatawanan. May God bless you. Hi guys, so daghan kay salamat sa inyo ang pag-support ninyo sa amo Daghan kay salamat guys. Lalo na sa ako ang parintihan ug sa kaubanan sa trabaho. Sa tanan, sa followers, subscribers o mga likers. So, daghan kay salamat guys. Diya lang taman. Okay. Ano to? Ito. Ang bilis naman.